Diskarte sa mga tapulan. Right. Check the mic and make sure it sound right, boys. Musta mo di ang mga taps? Mo ni atong una nga episode sa atong podcast nga binisaya. Ingon lagi sila nga si Bill Gates tapulan daw iyang pang-hiron nga mga trabahante kay kung tapulan daw mangita daw og sayon nga pamaagi mubuhat og trabaho. So atong tan-aw ng real life example nga makita nato sa mga forums. So atong pambasahon ni mga comments. So usa nga nado siya kaila nga data entry iyang trabaho. Siniman na siya quota mga reporting. Buhato niya i-convert niya ang raw data into finished product. Minimum wage ra ni siya, pero kani siya wise kay ni siya nga trabahante kay kamao di siya mo automate ba, kabaw siya mo program gamay kay Microsoft Excel may iyang gamit. Kibaw siya mo set up og mga macros. Moto ang gibuhat niya, mahuman siya sa trabaho pero aya siya mo deliver sa iyang output. Inig dayong deadline rapod. Makuha niya ang iyang daily task, iyang mga assignment. Impress kayo ang team leader nila nga anindot ni siya, ang reliable kay nga tao ba. Style sa niya kay pabisi-bisi siya kunuhay, reklamo siya nga hago kay siya para pasagdan ra siya ba sa iyang trabaho. Pero feeling atong amigo niya nga katong tawhana, wa gito siya nakatrabaho bisag usa ka oras sa workday. Diba? 8 hours per day man na magtrabaho. So Monday to Friday na siya 40 hours no, 8 times 5 40 hours per week. Mabuhat ra niya ang 40 hours nga trabaho in 5 hours. Grabe. Sa iyang katapulan, ang computer ay mabuhat sa iyang trabaho, pabisi-bisi, aya ra mo submit inig deadline. The rest of the week, haya-haya ra siguro siya. YouTube ra siguro to, Facebook, alt-tab lang. Mo na example sa tapulan nga giabusar. Iyang yung gisulit iyang sweldo ba bahalag minimum ra. Why sa tawhana? Kani lingaw sa ni. Iyang gitagaan iyang pagumangkon, kuan siguro niya pagumangkon mga 10 years old. Niyang gitagaan og 500. Ana siya nga tagaan ti kag 500 kung kaning mga basura diri mahipos nimo ni manilig ka didto unsa iyang mga pangsugoon buhaton niya. Sugot sa diyang pagumangkon. So moto usa ka adlaw niulig sa iyo ang tiyo. Tinga siya. Nalagi ang silingan nga bata diri. Silingan nga bata mo manoy nang limpyo, nanilhig, ang hipos. Tunungutan na siya dong. Unsam ka diri dong? So nga, ay gi sweldoan ko ni Junior, tagaan ko niya 100. Ako ron ning iposon diri. So ang nitabo day, iyang pagumangkon, tagaan niya 500. Ang 100 sa 500 iyang gihatag atong silingan. Mure nang limpyo dito. So, kato yung pagumangkon, hayahay kayo. Huwag sa kayo. Muna gitawag og outsourcing. Grabe nga mindset. Kaning bataan ni nani future mahimo ni siyang negosyante. Nay usa o. Pagka-estudyante daw niya na siya summer job, stacker daw siya, stacker. Babae din niya. Kay bugat lagi ang kanang mga cans of drinks, Coke, Sprite. Ang buhaton sa mga lalaki, kay ila lagi alsahon, kay pa-impressed ba kay kusgan lagi. Usahan man, babae man niya to ang commenter. So, iyang gibuhat, ang iyang mga box sa soft drinks, iyang gibutang og bangko, mura computer chair ba. Niya mura iyang giguroy, ang mga lalaki pod inigbutang nila sa sud sa refrigerator ato ignon 30 ka buok sa karton no nya naman ay plastic sa babaw langkato nila ang plastic tagsa-tagsao nila dugay kay nga style. So iyang gibuhat gisud niya ang 30 ka buok, gilangkat niya ang plastic niya ang karton dayon gipaspas niya bitad pak ang 30 ka buok na dito sa sulod. So dako kay siya na tipid nga oras wan-an sa diyang kahago. Nilingaw sa ni mga engineer ni niya kabantay sila kada break nila inig-adto nila sa pantry nila aya pa nila pisliton ang button para mo andam sa kape. Uwat pa sila mga 5 minutos. Moto naka-idea sila nga himo sila program nga ma-connect gikan sa kung asa sila nagtrabaho padung dito sa coffee machine. Dito nila ma-remote on na nila ang mga kape. Nahimo to nila nga program so nakanindot pag break nila pag abot nila dito andam na ilang kape. Kuyosan niyo. Sa Canada daw grabe daw ko ilang winter ang mga linya sa ilang kurente, mga bugto tungod sa kabugat sa snow. Ilang solusyon ato para dili mo build up ang snow. Na sila mga tao nga mulakaw sa tanan nga mga electrical post. Ilahang uyugon ang mga pole para matagak lagi dili mo build up ang snow. Usa ka adlaw kita sila bear nga ga-shake sa pole. Kuya wasa ang bear yang gi-shake ang pole. Unsa kay buhato nato para dili na tao ang mobuhat sa pag-shake sa pole. Unsa may gakaunon sa mga bear, di ba? Kanang ganahan man sila honey. Moto ilang gibuhat
Nag-assign sila ko sa kataw, tagaan nila ko sa ka bucket nga honey, nga iyang gipang pintalan tanan mga poles. So nahitabo, daghan kayo mga bear nga ma-attract sa mga pole sa kurente. Tungod sa iyang kabugaton sa dako biya ng mga bear, automatic i-shake na din niya ang mga pole na ay improvement. Ang nakapait lang ato kay kapoy kayo. Sige sila adtos mga electrical pole para butangan og honey. Sumoto, ilang gibuhat, lahi na sad nga solusyon. Mag-assign daw sila sniper, ang bala kay honey nga paintball, pasakyo nila helicopter, pampusilon ang mga poles, di ba? Kuya kay solution ba, more complicated kayo. Moto, ilang gisuwayan, kabantay sila nga pag-agi sa helicopter, sus nangatagak mang snow. Moto ilang na-realize nga buang nga naram din ning solusyon. Wala na tong honey, wala na tiguyog nga mga bear, agian na lang nila ilang ruta og helicopter para matagak to, wala na mo build up nga snow. Naramanday na. Huwag kita ani nga problema sa Pilipinas ba? Kani, wise sa kani. Trabaho siya opisina. Isugo siya siyang boss nga, palayo gugugkuan day, 145 kabuok nga bond paper. So gunahon na siya, kapuyag ihap, 145. So yan gibuhat, nag-print na lang siya og blanco nga document sa Microsoft Word. Unya 145 copies. Ipaagi lang niya sa laser printer. Gisugo ra niya ang printer nga mo ihap og 145 ka bond paper. Wise pod. Kani murag ko ani siya. Nahitabo ni siya sa Colgate. Kabantay sila nga nay ma-deliver sa mga groceries box sa Colgate nga walay sulod nga toothpaste para ma-stop ni siya nga panghitabo. Ana ang kuan manager nga unsa may sistema nato nga ma-suggest nimo engineer. So ana ang engineer nga sayo na sir. Buhato na to ana sir. Maghimo kog sistema sir nga automatic mo timbang ra na ang assembly line sir. Tanaw gani sa makina nga gaan mo alarm din siya. Tit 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 tit. So ang katong mga trabahante, mga factory worker, makabantay sila. So ila ditong kwaon ng box nga way sulod. Sige, ato nang suwayan. Mo to nakabantay sila usa ka semana okay ra. Pero nagkadugay ang mga trabahante kapuya na sila kay kada mo alarm ang good mo restart ang system samot sila kahago ba kay ihap na sad sila balik mo barog na sad sila ana ba kanang wala pa gid nila na perfect ang initial solution nga motimbang sa Colgate nga mga box mo to na may usa ka trabahante nila nga wise kayo nga unsa kahag katong industrial fan ato na lang tong ibutang diri mo to ang ibuhat nila butang sila industrial fan sa tubangan sa assembly line ipakusog nila ang tuyok sa hangin so ang katong mga way sulod nga mga box automatic malupad siya sa electric fan pagbalik sa engineer tinga siya ano naman gigamit tong sistema ano na naman ni electric fan diri mo to naka-realize siya nga sus ang electric fan masayon pa man dito nga solusyon technically mas cost effective. So, napildi ang engineer sa utok sa factory worker. Kaningo sa bata siya. Tabangan gini mo imong mama no nga ikaw gi magbitbit sa mga grocery. Gikan sa sakyanan, kapuyan siya nga magbalik-balik ba. Di ba? Duha ka kamot, so duha ka bag sa grocery. Nya ato ignog na po ka bag sa grocery, kalima ka magbalik-balik. So iyang gibuhat kay nagmaong man siya, gitangtang niya iyang bakos, nya ang kada plastic sa grocery na po kabuok iyang gihikot sa kung asa moagi ang bakos ba usa ra ka biyahe kani mubo ra niyo kung unsa imong gilutuan sa imong sudan sabaw gulay kanon lahos nimong butang sa lamisa bali di na nimo ibutang og sulanan ba plato para sa kanon platos para sudan platos para sabaw para gamay ra daw hugason ko pa niya magkat-on siya kinamot dahon sa saging pinabudol fight human masaya hay kaningo sa kung mangayo daw siya directions sa wa siya katultul kung asa siya moadto sa agba siya pinaka wise daw nga pangutanon na nga pangutana kung asa ang shortest distance padung sa imong destinasyon ang kanang tao nga usa ra ka tiil so kani karaang panahon ni sa panahon pa ni Peter the Great dako daw kay nga bato kinanglang tangtangon kay naghimo man sila dalan ngita siya makatangtang sa katong dako kay nga bato so daghan kay mga kontraktor nga ni apply sila gusto sila nga sila mobuhat so ang usa gamitan niya mga bomba para mga bungkag tong mga bato ila ding dukdukon gamit ang mga dagko nga mga martilyo i-cart away din nila mo to nay usa ni agi nga di gid siya kontraktor local lang siya nga tao yan na siya nga ako'y kuan na be ako'y hipo sa nang bato kung unsay hatag sa kontraktor nimo nga presyo tunga ra akong pangayo sugot din sila so ilang gibuhat nagkaot ra sila skilled atong bato ug dakong bangag nga igo ra maigo tong bato ilang gituklod tong batong dako ya ilas ang gitabunan og kuan yuta sa Australia daw nakadiscover ang mga explorer nga naay mountain nga mas taas pa daw sa Mount Kosciuszko
So modo na ang tallest mountain sa Australia. So ang gibuhat nila para dili maglibog ang mga tao, wa na lang nila giisaba nga naay bag-o nga mountain nga mas taas pa sa Mount Kosciuszko. Ang ilang gibuhat, ang katong bag-o nga na-discover nila nga pinakataas nga mountain, mo na lang to ang Mount Kosciuszko. Ya ang katong Mount Kosciuszko sa una, nangita na lang sila glayan pangan. Efficient ilahang gobyerno. Di man sad mo matter ba? Nayo sa comment nga lingaw sad apply daw yung amigo og trabaho sa usa ka company nga naghimo og autonomous driving cars. Kanang mga auto nga mo drive rag ilaha ba kaugalingon. Moto gipangutana siya sa interview kung ganahan ba daw siya mga sakyanan. Nga iyang gitubag kay di daw siya ganahan mo drive. Automatic hard on the spot daw siya. So kani estudyante ni siya. So una daw na sila mga assignment, pahimon ba sila essay no or book report, reaction paper. Nakarealize siya nga namaday talk to text feature ang kasagaran sa mga smartphone. Murag i-record ra nimo ba imong kaugalingon nga nagyaw-yaw ka. Automatic mo translate Google Docs siguro sa imong isulti into text. Well of course dapat English pod ka. Masabtan po di mong in-Englishan. So moto ang niyang buhaton, kung higda ra siya, magyaw-yaw ra siya, unsay mo gawa siyang unahon na, hantod nga, mahutdan siya storya niya, ayaran niya i-review to iyang gipangyaw-yaw, pang-edit na lang dahil niya, check on niyang spelling, mga grammatical error, so muna, mas paspas ang paghimo niya sa iyang mga assignment. Work smarter, not harder. Kani nga sa, pag 1927 daw, iyang lulo ni trabaho sa DuPont Chemical Company. Una daw niya nga assignment kay i-separate daw niya ang usa ka chemical sa usa ka another chemical. Tungod kay Friday man siya na-hire, hapon na siya na-assign na itong trabaho. Of course, wa siya mabuhat, piki naman sa oras, so iyan na lang gibilin sa shelf niya, uli siya. Natinga siya, pagbalik niya sa Lunes, nag-separate na ang duha ka chemical tungod sa precipitation. Iyang gipakita sa iyang boss. Impress ka iyang boss? Oh, niga. Yun sa manin mo. So, moto ang nakakatawanan kay wala gid siya gibuhat, gipasagdan ra niya ang katong beaker. So kadingo sa trabaho siya truck suspension shop. Sa ilang shop, dagan kay silag mga screw, mga washer, lain-lain ang sukod. Kada December daw, mag-inventory sila. Ang pamaagi sa ilang pag-inventory kay ilang ipon, tagsa-tagsa. Sahay moabot paglibo. Kapoy kayo nga trabaho. Usually, mahuman nila in 2 days. Ni-suggest yung amigo, unsa ka kung sa kada screw, sa kani nga sukod nga screw, timbangon na niya ang napo ka screw. So, nanakay weight sa napo ka screw. So, ato ignon nga, naay 150 ka box screw diha. Ang total weight sa 150, i-divide sa weight sa napo ka screw. Humani mong divide sa total weight sa katong weight sa napo lang ka screw, diha ka makakuha kung pila ka box screw, tanan. Ang katong 2 days na trabaho, nabuhat na nila sa ka-oras. So, naday trabahante sa US nga iya dong gi-outsource ang tibuok niyang trabaho sa China. Mura siya nag-hire og virtual assistant ba? Pero empleyado na siya. Gamay rabia ang sweldo sa China kumpara sa sweldo sa US. Maybe 20% siguro sa iyang sweldo. Mura yang gisweldo sa iyang virtual assistant. Pero mura yung buhat. Ator siya sa iyang trabahoan. Facebook ra siya. Pero lahi na mo yung nagtrabaho para niya. Mo ni pinaka-ultimate nga tapulan. So nayo sa olain sa ni siya. Nag-launch daw sila bago nga product. Kung kinsay pinakadaghag mabaligya atong bag-o nila nga product, na ay bonus. Ato ignon nga 5,000 ang katong bag-o nila nga product. So ang gibuhat nila, the usual nila nga mga products, nga katong mga best sellers nila, gi-increase nila by 5,000. Tag 10,000. Ilang gi 15,000 ang ilang mga current products. Hatag to nilang product, yang katong bago nga product, pakapin kunuhay. So ang itabo mo to, sila mo nakadaog sa ilang marketing tactics. Da pangilad na ni siya, pero diskarte ra gyapon All is fair in love and war. Sila yung hakuha sa bonus. So mo to nabantayan kasagaran sa mga diskarte sa mga tapulan, common sense ra. Ang uban, gamit lang og bagong nga technology. So, atog yung ma-conclude laziness is the mother of invention. Pasalamat sa mga tapulan mo nang natay mga bago nga mga gadgets, kaning mga appliances. Kung sa kalisod ang kinabuhi sa una, ingana kasayon ang kinabuhi karon tungod sa mga tapulan nga inventive. Moto, diskarte sa mga tapulan, episode 1. Salamat sa pagpaminaw, bangon tapulan. Check the mic and make sure it sound right, boys.